Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 30 anyos, may duha ka anak. Usa ka OFW diri sa Brunei. Pero taga Cagayan de Oro gyud ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong maguwang. Kay nanghuwa manggod ni siya nako og kwarta. Unya, mura manggod og ako pa'y nagpautang, ako pa hinuoy dautan. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Si Mama, nanawag na ako sa messenger. Nga naman ka, ha? Hello, Ma. Nanawag mo ka. Day, ay may tuyo, manggod mong maguwang. Si Manang Mercy ni mo ba? Aw, siya di ang may tuyo na ko. Hain man. Hello, Day Annalyn. Kumusta naman ka des Brunei, Day? Okay naman lang. Apa nagantos kami ngaw ninyo diha sa ato. Nang, unsa may tuyo nimo? Ay, kanang kuan ko, Day. Naibog lagi ko ni mo nga naa ka des Brunei, Day ba? Unya, plano sa buntan akong mo-abroad. Ha? Kay lisura diri sa atos Pilipinas, Day. Uy, sa nun saon na paning kamot diri, di man yun mo asinso. Uy, di parehas diha ba nga, duha na kakatuig des Brunei. Nakaluag-luag na gyud ka. Nakatabang na kanilang mamang papa. Nakatikom na gyud tingali ka diha, Day. Da, igo ra pud nang oy, gamay ra gud. Unya mo uli ay pabaya ko diha sa ato sunod tuig. Maong mahurot na sabon niya ning akong tinigom diring gamay. Kiniguli na ako. Ay, Day, kanang kuan ba? Mintras wa pa ka mo uli. Gamiton sa nako ng imong tinigom, Day, ti. Ha? Bawa makukwarta, Day. Kay mo apply lagi unta ko para abroad, Day. Pila man say imong huwaman manang. 60,000 unta. Ha? Bayran man ako 1,000 unom ka buwan, Day. Kay kun makalarga na ko, dali ra kay nang maimpas, uy. Di gani siguro maabtag unom ka buwan. Datadatahan ko ra unya na, Day. Akining manang, bayari baya ko ini nang ha. Kay gamiton lagi ni nako inig uli nako diha sa ato manang. Ay, huwag yun na problema, Day. Di pa ka mauli din sa ato, Day. Mabayran unya na nako. Nala sige manang. Asa man nga remittance ni nako ipada? Tulo naman kabuan ang nilabay sukat sa paghuwam ni Manang Mercy nako kwarta. Apan wa man gyud mo kontak nako para mudata og bayad. Og wa man sad ko makakita niya nga nagpost nga nakalarga na sad siya. Nakalarga ba gyud ka ha? Magpakisusi ko ining mama. Na, wa kalarga imong maguwang Annalyn, oy. Ha? Mao ba ma? Nga naman kuno. Ambot lang kung sa rason adto. Sa ang gagmay pa mamsagod ng iyang mga anak, asing nawilis mga bata. Hala. Unsaon naman lang ang gihuwaman akong kwarta ma. Aw nang huwa man siya nimo, mobayad gid siguro siya, uy. Unya, unsaon man na niya pagbayad nga wa man kada siya makalarga og lahos. O, basig tabangan nila siyang banag bayad. Kay maayo ba yang iyang pagpanghuwam nimo, Day? Hinaot pa unta ma. Kay hapit na baya kumuuli diha sa ato, sa Pilipinas. Maayo unta kung mabayran na lang kung manang ma. Nibati na ko og kabalaka dihang naibaw ko, nga wa kalahos og larga sa gawa sa nasod, diin mao iyang ingon nako. Sa pagpanghuwam niya nako kwarta kay gamito niya og pang-apply sa laing nasod. Igsuon man ni nako siya, pero ako pagyapon siyang gipaningil kay dili lalim ning manarbaho ta diri sa gawa sa nasod aron lang makatigom. Og
Muuli ay nasadlagi ko. Unya, Paabot kong gano'n sa kabayran, oy. ha? Pao man kang wa kong makadayon og largas gawas. Piton man sa tanim mo paningin. Manang, wa man ti kapit Ikaw maning way balita na ko kung bayran pa ba ko nimo o dili. Bayran ka, oy. Hilas ba nimong naka-abroad, oy? Manang Mercy, Kapurado ba nimong maningin? Hadlo kang ni kabayran? Awag makakwarta ko, bayran ta kagurot. Hilas kay kang manghura ka da. Kung makakwarta na ka. Di na dito makasampit nimo. Maningil man dayon ka. nang pasultiha sa ragod. Ay, sabada, oy. Nang nisad man gud ka nga. Unya kayo man lagi ko makadayog largas gawas. Unya dili sa di ko nimo bayran nang. Ingon na kong dili. Paabot, oy. Kanus na kabayran? Ha? Matubag ako, ma. Gusto ko ka istorya kayo uta kong dugan. Matubag ka. Ano? Ah, pa? Oh, may gibuhat si Mama Limonalin. Gano ba? Unsa may mong tuyo? Pa? Oh, gano ba ka? Hila ka mahinoon niya. Gano kay? Pa? Si Manang Mercy, pay. Okay, gano man na si Manang Mercy mo? Nag-away mo? Kay gipangutanan siya kung kuan, iran, kay mga igagaw kung nag-away ba kuno mo. Kay suko magaling si Manang nimo sa iyang post sa Facebook. Unsa? Kay nga naman pa. Unsa man di gipost ni Manang sa Facebook. Hilas manghura. Murag kinsang maningil. Mura ra bagi haguan niya ang kwarta nga gikan raman sabtong kwartaha sa iyang amo nga iyang uyap. Ha? Uy, ngano ko nakasulti siya gingon ini? May lain pa gyud siyang post. Daghan naman di ni siya gipost sa iyang Facebook account. Ako masahod. Dili ko mo bayad atong kwartaha. Kay wa to niya hagui. Gikan to sa iyang kabit nga iyang amo. Dili na ko niya bayran. Sobra naman sad ni. Ningi gayon na, ang pagpasaka o kaso sa akong maguwa nga nanghuam na kong kwarta ang akong hunaon-naon. Kay murag sobra naman kaayo ang iyang gibuhat diri nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nangutang nako ang akong maguwang og 60K. Wa mi kasabutan og nalabay na sa draban nako ang resibo sa remittance pagpadana ko niya. Makagukod ba ko ni Manang aron iya kong bayran? Ikaduhang pangutana. Nisad ang akong maguwa nga bayran ko niya sud sa unom ka buwan. Apan nituig na lang kapin wa gid ko niya bayari. Pwede ba nako siyang ikiha inig uli nako diha sa Pilipinas? Ikatulong pangutana. Unsa may akong buhaton aron mabayran ko? Kay wa taon to nako pamunitang kwartaha. Pero ingon niya, dili siya mobayad kay lagi igsuon rami. Pwede ba gud na? Ikaupat og katapusang pangutana. Sa kasuko sa akong maguwa nga, gipaningil nako siya sa iyang utang. Nagpost siya sa Facebook account niya nga kabit kuno ko sa akong amo diri sa Brunei. Dili man in taon tinuod ang iyang pasangil. Pwede ba nako siyang ikiha? Unsa nga kaso? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Annalyn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal, personal ug mga pangutana nga kabahin sa inyong mga kabtangan karelasyon, inyong mga dokumento no ug
kana ay nagyud na ninyog dugay-dugaya, ipadala na dayon na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw ug malipay gyud meno nga nay mga OFW nga mopada sa ilahang mga suwat, kay meaning to say ang ato ang programa naabot gyud maski asa no ug tungod gyud ni teknolohiya. Ngano man kay dili naman lang gud ta sa radyo mapaminaw guys. Naaman tay YouTube, naapod tay Facebook DYHPRMN Cebu. Unya naapoy kini ang akong suliran official writers page ug email address nga mapada ninyo ang inyong suwat suliran diri namo. Pagkagamay na lang gyud sa kalibutan ug pagkanindot gyud paminawon nga ug hunahon nga atong tingog dili ra lanog diri Cebu, Visayas, Mindanao, Luzon, hala astas gawas. Muna dako kay namong pasalamat ninyong tanan, makalapad kasing-kasing, makaingon gyud mi nga hay salamat no, dili lang gyud tungod kay daghan mong maminaw, but at least ba kibaw gyud mi no nga naagi maskig usa sa naminaw matag adlaw no, matag problema naagyud tay matambagan ug matabangan. Unya naagyud siguro'y makakuhag kadasig ug inspirasyon nga makaingon okay, laban ta, di ta magpadaan ning ato ang problema nganuman. Ang letter sender gani mas grabe pa man din iyang giagian. Okay raman naraman dae tambag ug tubag sa Attorney Elaine. Ako pa dili gyud ta angay magproblema ana guys. Okay? Padayon lang gyud ta, dasig lang gyud ta, hugta nato ato ang pagampo nya di gyud ta mawad-an og pagsalig pud sa atong kagalingon. Sige magyug-uwan karong mga panahon na muinit manggani gihapon. Ang bahalag astang isda galutaw-lutaw na dinha muhupa ra manggani. Sama ra pud na sa ato ang mga problema. So dasi guys, taga Cagayan de Oro City ang ato ang letter sender pero OFW siya didto sa Brunei. Karon pa ako kakawag letter sender gikag Brunei ha. Thank you kaayo Miss Annalyn, 30 years old, duha iyahang anak. Unya pasalamat gyud mi nga nisuwat ka namo, kabahin ni sa iyahang problema sa iyang maguwang nga huwam niya kwarta. Unya nahimo the usual as expected. Wa jud ko natingaan ni ato ang drama karong adlaw nga ang nagpautang mo'y nahimong dautan. No, reading kayo guys. Familiar mo aning sugilanunan, nakafamiliar mo aning nga problema, no? Unang pangutana ni Annalyn, nangutang nako ang akong maguwang og 60,000. Wa mi kasabutan. Og nalabay sad nako ang resibo sa remittance pagpadana ko niya. Makagukod ba ko niya aron na bayran ko? Siguro ang inyong mga text messages mo no, mahimo na natong proof nga naningil ka, musulti siyang wabron siya ibayad nimo, or all those conversations that can establish, that can also be a proof nga naa siya'y utang nimo ha. Ikaduhang pangutana, ni saad ang akong maguwang nga bayran ko niya sulod sa 6 ka buwan. Apan ni tuig na lang na doble kapin, wala gyud ko niya bayre. Pwede ba nako siyang ikiha inig uli nako dihas Pilipinas? Sa tinud-anay lang pwede. Pero manggod, no? Maski pag abogado ko nya moingon kog pwede sa pagkangan nga igsuon, mahimo ba nga kanang di lang sa tamo resort og kiha? Kibaw gyud ko usay makalagot no? Tinuod sad gyud ni nadungog na gyud pud tingali nimo na kanang ikaw may naarang-arangan gamay mo paluib ta gamay. Wa pug ko nag-ingon nga magpadaog-daog. Paluib di na meaning nagpadaog-daog. Ako is muhatag lang siguro tag opportunity. Maybe ani klarohon na tog storya imong maguwang ato siyang usbon nga atong ingnon nga sige ug dili kang back to zero sa ta siguro, pero klarohon ni nato ang kasabutan no nga isuwat unya maghimo tag kasulatan nga naagud kay utang tinuod unya isulti gyud kuno klaro bikanus agyud nimo bayran nga kanang kaya nimo kay para pod dili pod siya malain na lang nimo kay usahay mo man ay hinungdan mo man ay makaproblema gud sa mga inana nga mga butang utang-utang ba. Okay? Siguro ana lang sa I hope okay ra pud na nimo Annalyn no. Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton aron mabayran ko kay wala taon to nako
pamunitang mga kwartaha tinuod sad. Pero ingon niya di siya mubayad kay lagi igsuon rami kana di pud na sakto. No, kundi sad to nimo siya pwede masturyahan kato akong gi-advise nimo ganina nga masulti, masturya aw kato gamitan na ang iyahang giingon nga di siya mubayad kay igsuon siya. That can be your proof nga ning angkon siya nga naa siya'y utang o wa siya'y planong mubayad kana pwede na nimo makiha. Pero ang ako alang yung suggestion nga kung kutob sa naa no kutob sa imuhang makaya nga magpaluib lang sa nga mapasensyahan sa siya buhata, pero og maabot sa gud panahon nga dili aw na man sa gibalaod nga mo protektar nimo. Okay? Lisod sa nino, ngano kung ngano dig igsuon mo. Nga nangutang man ka, di man na ingon ana. Kay ikaw mismo dapat masagang maning kamot og imo. Diba? Lahi po no? Lisod sad. Ikaw pa tog katapusang pangutana sa kasuko sa akong maguwang. Nga gisingil na ko siya sa iyang utang, agoy nagpost siya sa Facebook nga kabit kuno ko sa akong amo diri sa Brunei. Di man tinod ang iyang pasangil. Pwede ba nako siyang ikiha unsang kaso? Kalain sad ani nga maguwang. Uy, ganahan ta kung mutabang aning maguwanga ba? Toy tungod lang sa utang ngilad man sa di siya batasan. Of course, yes, pwede na nimo siyang makiha. Analin sa iyang pagpakauwaw nimo. Pwede nimo siyang ikiha for cyber libel. But again, ikihag cyber libel, ihag sa ni magwanga oy nganong sa guning unsa na ingon ana man pud oy okay na ta kag di mo bayad ay nalagpanaot no nganong ingon ana man in town oy. Anyway, hopefully no nga mahusay ra gyud pud ni kay pamilya man, pero nalaom-laom gyud ni kay naana may mga buhat pod nga dili sad sakto og dili pod maayo ang maguwang. Pero piece of advice lang gyud sa kanang mangutang, bayli lang gyud pod ninyo kay kung ang inyong ingon pahuwam ako, ya bayran lang ti kag unom ka buwan, maski pag igsuon, ang but pasabot gyud pod ana, huwam pod na. Mupaabot ta nga moingon sa panahong mubayad ta nya moingon ang igsuon ay na lang tunoy, okay na noy, or ang katunga lang noy, or sige unya na lang noy. Ana ba? Kana hatag na. Pero sa pagkangan nga gipaningil ta, wa gyud to gihatag, utang gyud to. Unya, maski pa og mingon sila nga kay abingilin ko anak ka, dato na ka hila sa kadili pud uy. Dili baya lalim nga naatas gawas ng trabaho. Laay kapoy, mingaw kaayo. Di pud pa kabaw unsa pud kadako ang sweldo. No, gitipon-tipon pud na tinuod uy wa pud punitang analin ang iyahang kwarta ug sama pud ubang OFW din ha. Naay ubang mga anak sus kung makademand mo ng milyonaryo. Ayaw gyud in town mo pag ingon ana sa inyong mga ginikanan. Yung moingon lang mo nga bayad ni kay wa mo diri sa amua sa panahong nagkinahanglan mi ninyo. Huy, inatay. Ayaw mo pag ingon ana in town oy. Kay dili in town na sayo ng ilang gibuhat nga mo palayo ninyo kay para lang mahatag ang ilang mga loho o gusto. No? So hunahuna apod in town sila. Ay mog palabi pud in town kay dili gyud po na sayon nga mahimong overseas Filipino worker. Sama ni Annalyn. Mabuhi ka Annalyn ug ang ubang mga OFW no nga mga workers ang ato ang bagong bayani nga naminaw nato karon. Mabuhi mo. Mga sukintig paminaw hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.